Maayong hapon, kini ang Sugbo News Live. Ang Kapitolyo ug mga pribadong ospital ug mga butika sa Sugbo nagsabot nga dawaton ang guarantee letter sa buhatan ni Governor Pam Baricuatro aron ma-accommodate sa mga private hospital ug butika. Ang mga pasyente nga adunay guarantee letter ubos sa programa sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS sa Provincial Social Welfare Development Office o PSWDO. Ania ang report. Extra training for our staff. So, subo na lang sa ako na hindi na mag-isolation dito in the processing. Kaya release training for you guys, release training for us, really to help our patients. Times of this often necessary, especially with healthcare. So, we have their email addresses, their contact numbers. We will send minutes of the meeting also for updated mo and new updates. We'll keep that meeting this. Sa Kapitolyo, gipahigayon ang consultative meeting uban ang mga representante sa mga pribadong tambalanan ug mga butika sa lalawigan sa Sugbo. Ang consultative meeting gihimo aron masabutan ang pagpasayon sa paghatag og tabang sa mga Sugbuanon nga gikinahanglan ang serbisyo sa pribadong tambalanan ug butika. Sa consultative meeting, gipropose ang pagpirma og Memorandum of Agreement tali sa Kapitolyo og mga accredited nga pribadong tambalanan ug butika aron pinaagi sa guarantee letter sa opisina ni Governor Pam Baricuatro ang mga pasyente at imanon sa pribadong ospital ug makakuha og tambal sa butika. Ang guarantee letter pinaagi sa AICS program ubos sa Provincial Social Welfare Development Office PSWDO. Si Capital PISA Consultant on Health, Dr. Nikki Catalan, nagpasalamat sa tanang medical directors o representante sa mga partner hospitals nga nitambong sa consultative meeting. Suma pa ni Dr. Nikki Catalan ang suporta o commitment sa mga pribadong ospital o butika dako kayo og tabang sa maayong akses sa healthcare sa mga Sugbuanon. Ang serbisyo sa mga pribadong ospital dako kaayo nga tabang sa paghatag og dekalidad nga serbisyong medikal samtang padayon pa ang paglambo sa serbisyo sa mga public hospitals. Mga produktong Sugbuanon gikan sa kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo mapalit matag Biyernes ug Sabado sa tabo sa Kapitolyo sa People's Market ni Governor Pam Baricuatro. Si Rebecca Ortiz sa report. Sa Provincial Capitol, gihatagan ni Governor Pam Baricuatro ang mga Sugbuanon nga makapamaligya sa ilang mga produkto. Matag Biyernes ug Sabado, abli ang People's Market sa Kapitolyo, diin daghan ka og kapilian nga mga baligya. Mga utanon gikan sa kalungsuran, isda, buwad ug mga delicacies ug uban pa nga produkto. Daghang kayong salamat sa gayon nga gihatag ni Gov pagpa-display diri sa People's Market. Ako kini katabang sa among asosasyon. Daghan kayong salamat, Governor Pam, sa amo ang nagaaan ninyo og opportunity nga makahigayon og pagtinda diri. Daghan kayong salamat. Ayaw si Piata kada Biyernes ug Sabado sa People's Market sa Kapitolyo, manabo ta. Balita, may labot ang Sugbo. Rebecca Ortiz, Sugbo News. Atangi ang uban pang mga kasayuran o balita nga may labot ang Sugbo. Sugboanon manginlabot kita og magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa ngalan ni Moncheng Oxtero, ako si Yani Almonia. Maayong hapon.